lagi. Hindi mo siya. Uy! Malayo. Para siya siya, bantay. Ilabay mo sa nina. Ilabay mo Eh, hubo na lang sa hubo siya. Siya nalay mo. Kita iyang kuko kung paano siya pusi. Kita iyang brief. Kita iyang Kukukong. kuko kung kita iyang lubot. Lala. Naulaw siya. Patay dayo Bikas, siya bikas. daan. Kira dugiin na nga. Ulit ako. Ayo. Ayo. Pag nangingay kayo. Uy! Uy! Ano mo dulas siya sa'yo niya? Aba kang patay. Kaya. Kana mo na siya nakapatay ni mo. Kana. Suspect. Picho ko dyan. Suspect. Suspect. Ikaw nga, pugi ka. Ako na rin ko. Ay, tuloy ko ang tuwalet. Ay, ikaw man dyan. Ina, suspect ka. Suspect. Ikaw, suspect ka. Ikaw. Go. Bintana no. Ako magkimusakra na siya. Bantay na yung mga kontra. Saka sa taas. Saka pa sa taas. Dali, Tingnan mo. Try na ko, try. Patay. Ay, sigdungo. Ay, sigdungo. Iya, di kaigo. Atras. Atras. Hindi, kaya, adik kabalo na. Siapa? Da. Ano, bantay ka niya. Hadlok. Hadlok. Tanaw sa ba, tanaw. Motor lagi May na. maglihok. Di na pugka, dali na pugka. Oh, di na pugka. Ah, Ang naikapan ka na. ako ra. Tanan mo. Ako nga, gusto may naikapan. Pagsakay na mo. Siya yung unang sakay. Ako tayong sakay. Ako yung tira-tiraan. Iwa mo kay kauban. Isa raman ka. Kung tangan, iwa mo kay pusti-pusti. Hey, miss. Siya ka, miss. Ah, ako na, miss. Miss, kalingiyon na kay ko, miss. Miss, ako, miss. Kalingiyon na kay ko. Ako ka, miss. Uy, miss, ay ko biya iba. Sabi, gipaasal, gito ni mo ba? Miss. Ay, si Tita Chichi man na. Ay, miss, ako ka, miss. Ingat, Tita Chichi. Cici, Tita Cici. Uy, Tita Cici. Ano miss, Tita Cici, miss? Ingat. Kumakautamay ka na. Bangon ka karon, di ta kasundoon sa motor ron. Up! Ambak po ko. Kung maambak ka, ambak po ko. If you jump, I jump. I love you. Bala na. Ay, sakyanan niya. Lakad ko. Ang lakad ko. May kontra, wala. Wala na. Low na na diya. Clear na, clear. Ang pasaba. Clear na. Clear na, Tito Pupe. Clear? Oh, Luto ko. ba? Clear. Aray. Basta number 1 sa may ay number 2 bala sana yung kani. Boy bag. Bala sana yung bala. Oh, dito taas na Dito taas, dito taas. bag. Pero dia dili dia. Saan?
Daroy. Ini. Upstairs. Hindi. Straight lang sa straight. Ini. Dara. Upstairs. Liko. Ini. O dili. Ini. Dili. Patay ato taas. Ate. Ako pa. Dadyo. Yun. Patay. May first. Patay ako. Terus kita jalan. Ay, your love. Your love. Ini tawag ka mo. Tawag ka ni dito po. Tawag ka ni Mamita. Tita Chichi, I love you, Tita Chichi. I love you. I crush you. I love you. Hindi ka na. Allah terus. Sumbaga. Sumbaga. Sumbaga kena sisa tu. Sumbaga tu adit tu ba sumbaga ba? Sumbaga kena crush siya. Sumbaga kaya makapatay ka. Sumbaga. Ato ditayin. Hawa natin dyan. You win! Sinumbagay mo na yung gusto niyo. Daniel, rata. Diyan ka malibang. CR, please. CR please. Asa po ang CR? Ina. Nong, nay gardere, ina. Nung ngay gardani. Nay po sila ni. O silo na ko sila. Master ko. Ay, ayaw! Pastulan! Kus taas. Kaya na dito ang pusil. Di ang pusil. Gi. Wala di ang pusil. Oh, wala. Teleskop na niya. Bantay di ka niya. Yes! Tago. Dia. Tanaw sa sagawas. Napay mo doon. Na? Wala. Yung gigusto Sige, side. Gigusto na siya. Uy, ligaws na siya rin. Aha. Tanaw sa hinay lang. O jacket siya ang katong. Wala. Diyan ka? Ah, Muna dia bantay pare yang puasa to imong pusil. Wala na yung pusil. Hindi ko sa kanan. hindi. 2 minutes. Look. Again. Hop. Diyan ka kinakan sniper. Dito sa tower na, tower na. Wala. Hindi na kontra da sabi. Wala kontra da. Clear. Dito sa gawas ba tanaw dito pag ana snipe pag mga tao kay layo man ka. Kaya apa? Ano din? Wah! Sabi nito. Doon nakasabam. Area, hawa dia kay nakasabam area. Sakay lang. Hawa dia. Uy, sakay na. Sakay ba sakay? Sakay Sa na. bubol ba sasakyanan ba? Pagkas kay nakasabam area. Boom. Uy. Punta. Nana dia ang mga kontra. Forward. Agpas kayo wala ka nakita sa kontra. Wala sa kato. Badia. Atos kilid. Kontra wala tanan. Agpas. Igo ka daro. Tuga. Agpas. Klik. Igo atros. Awa niyo. Oh. Sina. Ay. Di na ka? No. Foto si Tita Chichis. Kan kaya di ka maklaro, wala yung mga sniper dia. Chinay. Ala na ni sulod dia ba. Bro, kontra na susulod sa balay hawa dia. Sa mundari ko ang nang gubat. Bro. Libang lang sa. Pangisa dia sa Darang ibang sawa. libang sa dia, libang.
ilo? Nari ka ilo? May ilo? Wala ka ilo ba? Yak, baho. Wala siya ilo ba? Hmm. Turo. Uy, naikilaban! Ay. Sunod. Hadlok. Bayot. Inan, balag wala kayo po sila. Basta kayo kita kag pasayro. Uy, nga nila sa kera. Sa motor, sige. Kita pasayro. Ina. Kogon. Eh, Carmen. Ulat ta di, uy. Naikilaban. Ano na? Sige, agpas. Makita na ka. Agpas. Bantay lang sa bantay. Bantay sa ba? Tanawa sa ang palibot ba? Tanawa sa ang palibot. Masakay man lang nabalik sa eh. Tanawa ang palibot. Uy, dagan ako ka naibad. Naibam? Naibad. Ayo pag gamit ana. Crouch lang dito kaingon. Crouch lang, crouch. Naibad. Crouch lagi. Siwa. Dali lang ito ko. Ito lang sa ito kay. Bantayan. Bus, kuatan hawa dayon. Hawa. Sunod. Tan mo ito. Control F. Ang dagan na ito lang sa Bahala kang bantayan ka. Umbak. Sige, agpas. Agpas din, F dayon, F. Bigay kayo. Insufficient, wala kayo bag. Lagyan mo. Kadua na kabukin mo na nga. Puri. Ci, gusto mo Ci? Ha? Alam di mo mamaliw. Uy, tubag ba? Huy! Grabe. Please. Kiss ko, B. Kiss. Bukiya sa mong ka. Ci, may nakapatay na ako. Ba? Sige na. Ano ta? Let's go. Thank you so much. Thank you for watching. Bye-bye na. Bye-bye.